Yes ay mga kabergs, natay bangos diha nga marinated nga baboy og atay ug mga recados para sa ato ang sauce. Nya mo din ibalay sa ako ang pares mga kabergs namin diri nag video karon. As you can see, akong anak nasa loyo ni Kabergs Bong. Kabergs Bong, uy, diha nagsugbay namin mga kabergs. Una na mong baboy nga diha apit-apit na maluto ang baboy dihang dapita. Isalang na namo sunod ang bangus diha ug ang atay mga kabergs. So diha naluto ng baboy mga kabergs, ato na nang gihiwa diha niya si Kabergs Bong ay nagmaniho diha sa bangus ug sa atay. Dara mga kabergs, kompleto na tarang sudan para panihapon mga kabergs. Baboy nga sinugba ug atay nga sinugba mga kabergs. Di na sad kabaw ang bahaw ani. So dara ang bangus nga perting tambuka nga naatay sausawan diha nga baligjis nga sili ang gibutang pero perting hanga paganas kaon ba. So diha mga kabergs, mga ana tanan yung mga kabergs, kuhaan na yung mga bahaw diha o kami ni Kabergs Bong ug ni yang tapad ni Ate Charis diha. So ato na ipakita ang sausawan diha nga hangkay tanan diha. Sausaw ta kaon pa. Lingo-lingos ka lami eh. Hangkay na kabergs, lami kay nas tanan kabergs. Sakto kay pagkaluto niya. Lami kay sa kabergs. Naugana kay mga kaon niya. Di kuha tadi hagtaw, lami kay kaon ng Kabergs Bong. Lami kay mong kaon na kabergs. Di nakabayaran na sausaw tadi ha. Punit nagsili. Sa istorya mi diha ni Kabergs Bong. Putang des kanon nga init diha. Kaon mga kabergs. Kabergs, as you can see, manatagkaon diha oh. Kurot atong kanon ug ang sudan, inom na pineapple juice. Ang last bite na si Kabergs Bong diha mga kabergs. Tara. Oh, good kayo. So mga kabergs, salamat kay mga kabergs sa pag-uban ug pagtan-aw namo karon nga kaon namo. Atangya mo ang mga adventure ug mga kaon-kaon pa namo pohon-pohon. Please like, share and follow mga kabergs. Salamat kayo. Peace.